palihog manglingkod. Once again, may buntag sa tanan. Usa ka mayong buntag kay karon adlaw nga Domingo, dili nato na angay undak kanunay malimtan. Nining panahon sa Korisma. O magasugod ta sa atong tema nga digayon paghunahuna sa butang sa Dios. Once again, today is the second Sunday in the Lent season. Maghatag kini nato og challenge sa pagtanaw sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Gitawag nato ni God's values. Ang usab ang kabubuton sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kini nga mga values ihatag kini gikan sa Biblia. Ang uban naghunahuna nga ang Korisma is the hardest season sa Christian calendar. Nga naman, hinay kaayo, dili bibo, walay happy-happy. Makita nato sa first Sunday, we have a long prayer. Kasagaran sa paghatag, pagdawat nato sa lawas ug dugo ni Kristo. Nakaluhod na. Ug lisod kayo sa mga tao, especially ang mga lain nga denomination, nga mangluhod. It is hard for them to kneel in prayer and to receive communion. Labaw ng communion. Kaya gi-explain kani sa Ginoo nagingon, mao kini akong lawas, mao kini akong dugo, kinsa may mukaon sa unod sa tao makabaton og kinabuhing dayon. Kasagaran na ito ng hawa. Kaya wala nila masabti pag-ayaw. Mao gyapon na karon. Daghan mga tao nga walang gatuo na. Kaya nagtuo sila na it is the very symbol. Simbolo lang na. Nagiingon sa Ginoo. Pero kung atang istadihan pag-ayaw ang gisulti sa Ginoo, siya mismo nag-ingon ni anak. Sa atong ebanghelyo, tells us kasi Jesus nagatudlo sa iyang disipulo about the Messiah nga mag-antos didto sa cross. In Mark chapter 8 verse 31 nagaingon, unya gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinunan nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway siya sa mga pangulo, sa mga Hudyo, ingon man sa kadagkuan mga pare og mga magtutudlo sa balaod, patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Sa diha nagatudlo si Jesus niini. Nagatuo sila that Jesus lost his mind. Nabuang man siguro ning tawhana nga nakakita ta sa iyang tanan nga mga milagro pag-ayo sa mga masakiton. Ipapahawa niya ang mga yawa sa tao, gipasulod niya sa baboy. O gamhanan kayo sila, nga mismo ang mga Saduseo, Pariseo, dili makabadlong niya. Siya nabuang na. Nga nung nagsulti man si Jesus ni ini. Nga ang iyang gahom, ana gihatag sa Diyos kaniya. Alam mo bas, kasagaran sa nato, lost our mind when we follow Christ. Especially kung naas ka sa gitawag nato nga mag full time ka, pagka-pastor, pagka-pare, pagka-obispo. Sa akong experience namin mayong ng mga trabaho. O ang uba nagingon, mangita lagi mong sakit sa inyong lawas. Ang inyong pagkakanon, inyong pagayon sa Ginoo kada adlaw. Gusto lang ninyo maglisod-lisod. Yung kasagaran mga tao ninyo nabuang na gina sila. Even our own parents and our relatives, maingon na wala gina kuyapin, nga buang na gina. Kay unsa may ilang makuha ni anak.
Makita nato na mismo ang Yawa, clever kayo ni siya. Without our knowledge, He uses people, gamito niya mga tao who are closest to us to break our spirit and our obedience to God. Nahitabo ba rin ninyo? Hitabo na namo. Nga i-break even our loved ones. Ngayon diya, ayaw pangalagad sa Ginoo kay lisod kayo. Ngita lang yung kagsakit sa imong lawas, makita lang yung nimo sa imong nga mag-uol ka. Even loved ones break our spirit and our obedience to God. Ang mangutana karon, has this happened to you? Nahitabo ba ni? Dili lang sa namo nga full time kung dili. Diha usab sa may membro sa simbahan. Nga mo ingon, nabuang na gud mo. Simba-simba mo, magyapon mo mabag-o. Simba-simba mo, kubre man ang gihapon mo. Manang ingon sige nga, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Aming batana. O kini nga pagtulunan karon, kung atong hinauna-on, lisod kayo, sabton. Peter was a special friend who believed the revelation who Christ is. Nasa ipagpahayag kung kinsa si Kristo. O nag-confess pag siya, you are Christ, the Son of the living God. In Mark 8, chapter 8, verse 32, gisulti niya kini sa may tinunan sa walay lipod-lipod tungod diini gipahilayo niya si Pedro o gibadlong. Apan biatubang si Jesus o bitanaw sa iyang mga tinunan unya gibadlong niya si Pedro, pahawa Satanas ang imong hunahuna iya sa tao o dili sa Dios. Jesus focus og unsay gusto samahan sa iyang kinabuhi, dili sa iyang kaugalingon. Seryoso kayo pagstulsi niya. Pag-concentrate sa agenda sa Ginoo. In Mark chapter 8 verse 34, unya gitawag ni Jesus ang katawhan o ang iyang mga tinunan o giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinunan, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Very harsh. Lisod. Maayo kay basahon. Lisod sabton, labaw na gyud og lisod kayo nga himuon. Gi-confront ni Jesus ang iyang followers. Kay during the time ang uban nagsunod-sunod kaniya tungod sa mga mirakulo nga iyang nahimo sa mga katawhan during the time. Mga bakol, kalakaw, mga bungol, nakadungog, puwiran ng libat. Okay ba nga, nag-ayaw ba si Jesus sa libat? Wala yun. Pero it doesn't matter, hindi posible diya sa Ginoo. I-confront niya ang mga followers, meaning no one can say that they were not warned of the consequences of following Jesus. Giwarningan sila. Nga kung musunod ka mo kanako, pagalutuson mo, pagapatyon, o daghang kay mga tao nga dili makasabot kaninyo. No one can say that they are not warned of the consequences of following Jesus. Ang tawag sa Ginoo, importante kayo ni sa kinabuhi sa tao. Especially kita nga gitawag na deacons, priests, and bishop. Giordinahan ta. Tawag na sa Ginoo. Sa atong tagsatawag sa kakinabuhi.
Nya gamay lang na bikil, goodbye, tawag. Mo ingon lang yung amigo nga pag-resign dia, resign ka din. I mean, mas bugat pa ang gisulti sa imong amigo rather than the calling of God in your life. Mas sayon kung unsa ang gisulti sa tao nga pahawa mo diha rather than the calling of God that was given to us. Si Jesus mismo ang nagtawag, dili kung kinsa. We have a hard time following Christ. We fail. Usahay nagapakyas ta nga musunod kang Kristo because we put a higher value on material things. Mga material nga magabutang karon nagpaibabaw yun. Ang mga tao murag dili mabuhi. But try trusting God. Pagkawali ko anak experience na ko na ako wala gyud pasagdi sa Ginoo. Mauna nako ang buluhaton sa Ginoo, ang akong kwarta, mauna nako ang Ginoo rather than the things. Para sa akong kaugalingon. Sa ako nagisulti, we have a hard time following Christ. We fail to follow Christ because we put higher value on material things than on spiritual growth and integrity. There is a price to pay following Jesus to be His disciples. Niabot si Kristo sa atong kinabuhi. Jesus came, nag-offer siya kanato not an easy life, but to teach us the way to God. Nang scripture ka, I am the way, the truth, and the life. Therefore, kung nagdesisyon ta nga mosunod kang Kristo sa atong kinabuhi, nagingon siya, we must deny ourselves and ask Him to rule our every thought and action. Yatagan tayo kinabuhi to spend not for ourselves. Lent season is a time which we encountered or i-evaluate nato ang atong kinabuhi in the light of reconciling love for us. Siguro naguna-una ta and ask, ano mang lisulit-sunod yung ka sa Ginoo? Why does Jesus make things hard and complicated for us? Nga naman, di na kong simba kay dagang paglutos, imbis mo simba ko, naghatag ko sa tithe, wala na yung kwarta mo maabot. Nga naman, saan ito ginawa na? Ang karon lang. Sa gigutom ta ang atiya red, yun na una nato karon daghan siguro nagdaguok diri kay wa pa pamahaw. Verse 36. Unsa may makuha sa usa ka tawo, nga maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawadan siya sa iyang kinabuhi, wala gayod. Wala bisan unsa nga bugti sa usa ka tawo aron mabawi ang iyang kinabuhi. Busa kung ako ug ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo niing dautan nga magsala ang kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo, inigabot niya inubanan sa himaya sa iyang amahan, kuyog ang mga anghel nga balaan. Therefore, spend your life to God and you will live. Amen ba tama? Sa may gihimo ninyo sa kinabuhi karon, panahon nga Lent. Panahon nga Lent na ang tayo mga kahuyangon sa atong kinabuhi. Mag-alagad ta sa Ginoo say mapugnan kay magdisulta. Just go on. Ay kabalaka anak. Just serve God. Ayaw pagtanaw kay mutanaw ta sa tao.
pin down with the pirmi. Sa ako naging therefore, spend your life to God and you will live. Usay, natinta siguro pa, that we sacrifice, gisakripisyo nato ang gitawag nato nga moral principles in exchange to popularity. Moral principles. Moral values. Tanaw ng mga artista. Elvis Presley. Si Whitney Houston. Jerry Lee. Mga maayo kayo magkakanta, nagdako sa simbahan. Maayo lang kinabuhi. Gibaylo nila ang gitawag na ito nga moral principles in exchange for popularity. Elvis Presley, ginuulan na ng Jimmy Swagger. Balik sa Ginoo. Pasag din lang yun ko, kaya di na ginako kaya. Kasi nahitabo, namatay siya sa overdose. The same as Whitney Houston, member sa choir. Wala pinakataas nga tingog sa tibuok kalibutan nga ultimo baso ato mabuak. Pila to ka octave ang iyang kaya. Died in an overdose. Nga naman, naa sila yung pangita nga gikan dito unta, mubalik ka lang nga madawat nimo ang otro ang presensya sa Dios kay only Jesus can fill their hearts. Jesus lang makapuno dito na experience nila, but because of popularity, but because nga imo gi-give in ang imo moral principles in exchange nga mahimo kang popular, pakpakan ka sa tao, daigong ka sa tao. Ang prinsipyo sa Ginoo di ka daigon. Mang-awat man ang uban, mga politiko, manghatag bugas, litratuhan na. Mao gyapon ang simbahan usahay. Agor usay ka ulit ka ng litrato. Pabalik hibaw ang ginawa ng anang hatag ta. Amen ba mo ana? Di na ta mag-announce. Kaya kini nga tao usahay ganahan ulug-ulugan ba? Sus, kaya libig ka, kayo. Maglana para lang na makuha ninyo. Pero kung naatay gitawag ang spirit of discernment, ma-discern na nato nga kita giulog-ulugan na ang mga tao. Baca, ganahan sa labi na politiko, ganahan na sila ulog-ulugan. Popularity. Unya mo ingon dita, unsa kay ingnon sa mga tao? Unsa kaha ang ilang paghunahuna nako? Or the best, what does God but think of it, what does God think of me? Usahay di ta makabuhat sa mga butang Ginoo kay nganuman, unsa kay sultihon sa tao? Unsa kay ingnon bahin nako? Taka mga tao karong kusukay madaot. Sagdi. Na may reaksyon nila nakita nako? No reaction. Usahay dito to sa public opinion. But the verdict of God will determine our final destiny. Ano may nahimo nato sa atong kinabuhi panahon karon nga Kurisma? Behon na unaan ninyo. Straight lang ng istorya. Ato bang giusikan? Wa ba tayo paghuna-una sa pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo buhi. Wa ba tayo paghuna-una sa Ginoo? Nga kung kita mga lagad niya, dili ta niya pasagdan. It is not instant, but you go through a proper process. Naay proseso nga atong pag-aagian. Dili na sayon. Naatay mga problema sa atong kinabuhi. But our real test in life
is to seek the things that are from God. Amen ba tayo? Today, if you will hear His voice, harden not your heart. Consider what Christ has done for you and give your life to Him. Ihatag ang inyong kinabuhi. Taman sa inyong makaya. Amen ba tayo? Pag-alagad sa Ginoo, di man ngingong nga, sige, pagpare na mo, pagdiko na mo. Pagkaalagad sa Ginoo, dili na lang pinaagi nga calling, kung dili makapangalagat ta sa Ginoo, bisag asa ta kay nahigugma ta sa Ginoo. Love God with all your heart and with your mind. Patiman na nato na ang importante ang atong mga values rather than popularity. Mga dalaga karon, unsa man yung values? Pajerje? This is hard. Pero kinsa may mubadlong ninyo lang tao, ako badlong ninyo, ako masuko ninyo ha. This is just a warning. Kaya kung gusto ninyo magkalit-silit sa inyong kinabuhi, go on. Magkalit-silit sa inyong kinabuhi, may doon lang yapon na, mag-story gahapon ka. Storyahan ka mo. Wala ka masuko ninyo. Kaya ang simbahan para rin sa tanan ng makasasala. Amin ba taana? Mura nag-hospital. Kitang tanan na ay mga sakit, apil ko. Murang dili ta ngay mahadlok. Kasagaran natin mga problema sa atong pamilya. Kaya ano, dili ta mo doon sa atong spiritual leader. Kahadlok ta. Ayaw kahadlok. Kung namin mga sitwasyon doon, man ako, sultihin ko. O ako, o ikaw rin nakahibaw, anak. Dili na mo adto sa lain nga bahid. Ako lalaki ang sultiya. Kaya ang Korinto na gayon, ayaw ipasulti ang mga babae. Kaya ano, 1,000 words per minute na nila. Mura nag-typewriter. Ako na yung mga sitwasyon sa simbahan, sa ako rin naghibaw. Gawas kung mag-meeting mi kaming nasa Rector's Council, uban ako mga dikon. But ako na silang giwarn, bisyo kin nga meeting ato rani, ayaw gid sulti inyong asawa. Kaya mubutog yun na. Wala akong mag-accuse sa mga butang, but ato ni kita mga lalaki, we can control things. Spend your life to God and you will live. Consider what Christ has done for you and give your life to Him. Usahay laay. Usahay na ka sa dryness sa imong kinabuhi. Mura ka katong pag-alagad sa ginumrag o gapa sa pulburon. Kapoy, wali ka o kay gana. Ay, sulti makabisap. Ay, tabo may nako. Say, di ko ginagwali. Pero wala kayo mahimo. You have to stand. Nasayot man ka, ask God forgiveness, Lord. Saylo ako Ginoo. Sala. And God will forgive and restore. Hinahinay ta balik. So, say, maroon natong buhaton, maroon laay, kada adlaw nating anak, kada adlaw na itong himuon. Wala magpasagad ang Ginoo nato. He knows our situation and He knows our problem. Be a disciple of God. Verse 36, kung sumay makuha sa usa ka tawo, kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawadaan siya sa kinabuhi, wala kayo. The Bible is so clear, always seek you first the kingdom of God. Dili laay mga lagad sa Ginoo. Lipay ka, yes, there is situation, there are problems. Duol ta sa Ginoo, asa man day ka maduol. Sa iring nga karwason man ta, sa iro nga paakon man ta. Duol sa Ginoo. Kung walay tubag, duol sa mga leaders sa church. Kung mauwa mo na ako, daghan kay dikon, no? Magwapo ra ba? Buyag ko, no?
Jesus Royo, Deacon Roy nga, salamat. Consider Christ in our lives. Dili ta angay maulaw. But remember always, Christ is the answer. Consider what Christ has done for you and give your life to Him. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. O kanang Ebanghelyo, gihangyo tanan.